Yeah. Ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi nga way makakumpara. Kung kauban ka, Ginoo, way makulang ka nako. Ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalit. Mabungahong kagabhion mga igsoon na balik na gyud ang internet connection diri. So maunang maka-live na ta. Murag dugay na kayo no? Gahapon na dito niaging adlaw or gahapon pa. So this time ako sa ni-share igsoon. Kamo sa diha pwede nimo mag-share. Pwede niyo mention yung mga higala sa comment section. Unya pwede na mo mag-type daw sugod at followers at highlights at everyone. Aranis kay mayaan sa Ginoo igsoon maayong gabi. Pastor from Del MC of Quiet ba to, sister? Okay? Thanks for typing at highlight. So mag-share sa ko igsoon sa akong personal account. Sa imong presensya, ang akong talag Nangandoy na magatos ka. Ang ako ang kasing-kasing unod nagatuaw alang sa buhing nga Diyos, sa buhing nga Diyos. Shout out 49 viewers. This time 53 and counting. Abanti ta. Akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi nga way makakumpara. Kung kauban ka, Ginoo, way makulang ka nako. So done sharing mga igsoon. This time we have 60 viewers. And I only shout out ang 100. Almost 152. 53,000 followers of Mabungahong Kristohanon. O again, sa wala makabalo nga nung wala ta ka live igsoon niya gahapon kay tingin ng buntag kay naay kuan ba murag tawagan na nila murag maintenance siguro sa PLDT ba no? Sa amoang lugar pod sa amoang lungsod mao na nga gahapon pa nawala ang internet mao na naghimo na lang kog mga reels mga short videos kay data ra akong gigamit igsoon no. So salamat sa Ginoo kay na-restore na ang tanan, okay na og mag-live na ta igsoon no. Imingaw ko ninyo pero sagdi lang kanunay mong naas kong pag-ampo igsoon no. Shout out gang David Zion Dumanon Elliot og akong gi-shout out og balik si Brad Radi na pa diha Brad Radi og iyang pamilya iyang anak og tanan diha no. Si tatay no katong ugangan nimo ba amot kay numdum ba i-regards ko gang kay numdum ba kana siya nako. Okay? Praise God. Mayang gabi, Pastor. Hapit na jud, Pastor. Excited na mi. Ha? Okay. Excited na mi dirit mga taga CDO. Actually, Brad, kanang daghan kog mga followers aning CDO. Kaya mailan man ako aning page og unsang si tawag na lab, lugar ang pinakadaghan.
pinakadaghan jud nako of course diri dool na, pero daghan ang Davao unya sunod Cagayan. So daghang nag-message nako nga gusto sila makigmate nako diha. Unya excited sila. Wala kay ba nga excited sad ko. No? Ana ta diha no. So akong gi-grab na nga opportunity igsoon kay bakasyon ba sa akong anak, sa among anak mao na nga ana mis Cagayan igsoon basta ay problema na basta nagstorya bitaw mi sa akong manghod ganina na sa phone ra nga na siya nga daghan siya gisulti ko basta ayaw lang kabalaka na mo ako ingna na akong manghod ba namo koy manghod nagpuyo da Carmen na siya Villarin Street man to yang gingon no na diha mura man siya compound ang ilang gipuy-an so anha mi diha magstay so ano niya ako siyang gingnan nga ayaw lang kabalaka na mo og pagkaon kay kami dire nag-diet mi ako siyang gingnan nga kami naanad mi akong asawa kong anak nga usahay gali kausar mi mukaon sa kadlaw kay sanay bitaw mi mga igsoon nga di kayo basta laki so, kaning ko dong asawa gikan ni gawas health conscious ba kanang makakanon niya di mo grais anak bitaw na ako po nadamay na inong ko mao na nga anad kay kung ina na kong manghod nga ayaw lang mo ka problema og mga pagkaon diya kay kape na ko okay ra kape og pan diya buntag wala na problema diya. Nga na sa siya nga importante ang banding daw. So mao na nga ako mga excited sa ko nga naman akong gi-post ticket no. So ang amuang kuan gyud actually ang amuang yung schedule is Monday night ang barko. Okay? Kay Monday night tungod kay Monday ang among gipili sad nga mugikan kay this coming Monday sa morning kay naa man ko sa station na no kay naami nang gitawag og swim na mo ba. So mo wali ko na sa mga kapulisan. Mao na nga sa morning unya sa gabi ang among kuan. Pwede gud unta nga this week kay ang ako ang anak kay man naman ang closing naman nila. So mao to nga Monday evening ang among kuan mga igsoon kay ako man jud po na i-priority ng ministry mangugya po na basta opportunity nga makashare ko sa gulong sa Ginoo igsoon. Di jud na ako ikabaylo, no? So mao na nga gipili na mo nga Monday kay ugma pod Sunday muwali masad ko. Nya wala pa mi ticket pabalik kay wala pa mi sure og kanus ami mo balik basta di pod mi mapuydi siguro mawa next Sunday. No kay naaman diri simbahan. Depende lang ni unsay plano sa Ginoo kita ni murar man tag hangin ba no? Kana bitawng ipalit-palit raw asa idalhon bitaw sa kabubuton sa Ginoo adto ta. Amen. So again, mabungahong kagabihon mga igsoon. Okay? So ako na yung shout out no ang atoang mga followers, of course mga subscribers, mga new followers, welcome kaayo niya. Sa mga new followers, pasensya na muna adyo magdebate aning mga post na kausahay. Ganina diha gali ko gipang block kay kuan man gud siya mga igsoon kanang murag useless ra ba dili worth it nga mo reply ka unya dami account, no? So mahog ra og igayagaan ta binuang no. So ako magkung nabantayin ako igsoon basta makakita gali ko nga ilang atake ako ning respeto ko lain-laing relihiyon mao bitaw nga never ko mag-mention diri og simbahan pundok basta nay mangutanan ako unsay akong relihiyon wala kay I respect all religion because at the end of the day wala laing mohukom na to og matubang sa tatagsa sa Ginoo no. So mao na igsoon nga dili jud ko manghilabot di ko mga atake pero naa jud hilabtanon ba no nga nag-extoo sila o parehas ko ng uban nga hilig og debate dili I respect all religion na ako'y amigo nga mga pare wa man respetuhan na mi nagali mi picture ni Padre Darwin kay gauban mi ana sa event nga speaker sad ko so gasunod mi siya ang pinakalas sunod ko no so second to the last ko oh yes siya ang pinakalas niya gasunod mi wala nangayo pagali siyang number nako no ana ba so mao na nga walay mga di ko hiligan ng mga kuan niya. Mao na nga mga followers ay ilang mo katinga kung na yung mga mag-away dire, na yung mga magdebate. Lahapon na. So kamo na bahala no. Reply lang ninyo dia basta ako pahipi ra ko usay kanang mo reply jud ko kay taka-taka lang yaw-yaw ba wa kay ila bitaw na to. Yan ay usay mga baser na to igsoon nga akong gistok nga mga adik kay mga naong ba mga kandidato stokhang. Pag stock na nila ako sa ingon ayaw mo pag before mo comment i-stock sa ako. Siguro later na stalk ko nila nga nahade ko kanunay sa police no connection ako'y connection sa PNP since usa ko sa PNP life coach tig giya sad nila sa tong kapulisan no niragan kay kog mga amigo og hindi panghambog igsoon kung mga suod nga daghan nga mga dagkong tao na dili daghan na ta
Pero wala man ta mo gamit diya magsalig kay Ginoo man tong gisaligan. Pero mao lagi na ako man gud kay maikog ko ba kay akong mga followers uban ng mga dagkong tao, mga high ranking officials, even si Mayor sige nagtan-aw nako. Mayor, no, suod kay me. So di po sila ganahan nga mura bitaw og giiro ko nila nga wa man ko nang hilabot nila. Di bitaw nag-message na ko unsa man tinud-on taning below the belt nila. Ako ko ayo na sagdi na sila kay ilahapon na, no. So, kasagaran lagi daw may account mo na nga ako nang gipasagdan niya. Natay gipang black kay hugaw na bitaw siya. Unya ang kuha sad is this page ang akong i-promote is kalinaw gyud gugma ba. Naaman joy mga mangitag bikil, no? Nya manala ora magkalit og taon nga makailan na to. Kana ba? Mao bitaw usahay akong gihagit sila nga gusto gid mo makailan ako. Ari ako diri tagaanta mo complete address unya. Pangutan adri search ko diri i-check akong background diri sa among lungsod kung unsa gyud, no? Ana man ta di man ta mahadlok labi na wa tay gitaguan. Ya kanang inyong issue kanang 10% wa po ko mahadlok kana di po ko ma-discourage ana. So pamatud-in na ninyo simba sa mo usa mo istorya. Di ba? Welcome ka diri si Dio Pastor, excited na daghan lagi sila Brother Rusty Nanali Badilla and actually naay shout out, Brad Pastor, from Misamis Oriental, Brother Eljon Bulando. Long live, Brad, long live. No? Regarding na itong mga bashers, no? Pareha ng mga bashers na ito ba, daghan. Daghan mga brad na ko, nga mga banggitan, good, nag-message nga, asa man ni sila, tuon tanin ko, ayaw lang. Kay, siyempre, binanggatan nila, kay, tinarong mo niya ito, di mo niya pangwarta, muwali, galitag, sanasa, way, opiring, watan, di man niya ito, pangginoo, ni. No, dili niya ito, ingon, pang relihiyon, pangwarta kay kung pangwarta manggali manrabaho na lang ko og tarong pwede man ko manarbaho na may mga opera ko operan gali ko nga ipurso nga ko ang profession kay dili ko sa pulis ari ko sa maestro ana ba pero wala akong gipili ni kay tungod isip pagpasalamat nako sa Ginoo nga ang akong kinabuhi gitagaan niya og second chance nga mabag-o igsoon no imagine more than 16 years nga na involved ko ng illegal nga droga. Grabe basta, daghan kay mga dilang kay illegal na droga. Daghan kayo. Mao na nga sa kalipay nga ako ang nasinati nga gitagaan ko gigayon sa Ginoo. Mao na nga mas gipili na ko ang mo-share sa pulong sa Ginoo. Bisan usahay na ay mga di kalikayan nga murag financially tawo ra man kita na usahay labi na nga kana bitong actually honestly independent ta karon nya. Dili gyud ta ingon ang uban mulabay og istorya na ko nga gasalig ko sponsor. Dili sad ko ka-blame nila kay naam jud po'y uban nga na-sponsor pero kita igsoon kita gyud na, di ba? Ato argin ni uban sa grasya sa Ginoo tanan. We walk by faith and not by sight. Nagsalig tas Ginoo, no? Mao na nga ako ra pong gisabot ng mga bashers na to diha kung unsa ilang ilabay basta. Mao ni ang atong hinumduman igsoon, tao ra sila unya ang mas nakaila kaayo nato ang Ginoo. Ang Ginoo ra po'y bahala, no? Huwag matago sa Ginoo man. No? So, again, welcome no, mga new followers. Ay, alam mo katingaw na yung mga debate. Ilaharap po na, basta. Usay mo reply ko, usay po di. So, na mga bugoy-bugoy po, mga pastor, reply na kay para pasakas, engagement. Nga na ba? Pero ako na lang ipasagdan kay, ito po, no? Pero, usay, kanang mo reply ko mga igsoon, kay kanang grabe na jud ka, insulto bitaw. Pero wag ko Pero wag naaligrihan lang ko ba? Nalingaw ko. Mao na nga lang mo kakuan nga. Ang uban kay naamo koy uban ni encourage na ko ubang mga followers. Thank you kayo. Inyo kong gi-encourage ang uban mo ingon nga. Pastor padayon ayaw papikto. Wa jud ko nang papikto bisa gamay ang papikto. More than 12 years ko igsuon sa ministry na nga nagsigig wali unya napadyoy time nga na adto pagid mi sa police station mismo kay naay grabe nga mga pandaot na ko ba. So gamay ra kay na mga pandautan na no nadaghan nagip sa nginlan ko sa una nga nakadispal ko daw ko 1 million ning gamit ako og mga kuan 1 million wa tay bank account niya 1 million usa man ipadag palawan nga na bitaw so sanay ko igsoon prangkahan ta mo ay mo kahadlok ay mo kabalaka if ever na mo bash na ko niya murag feeling ninyo affected ko no nothing di jud ko mapiktuhan ana no kay bawang Ginoo na sometimes mo reply lang ko pero gakatawa ra ko na type no kay malingaw lang ko ba kay kuan bitaw ana ba so wala never ko ma-disappoint or ma-discourage ana no kay more than 12 years na ko nga nasa ministry grabe ang mga pagdaot normal ra kayo night times maghilak na lang ko sa kwarto kay gipasanginlan ko nga ning nanuyok daw miksyabu dito sa kuan ana bitaw niya grabe kayo detalyado kay wala tay gawas-gawas no mao na nga
paubos na ko, no? So, mao na kaning mga bas-bas nila nga ni. Kinaon ako ni. No? So, then, para na ako, igsoon, the more bashers, more pag yun nga mas magsadya ko kay ilhanan mangguna nga namunga kita. Kani nga ministry nga gipiyal ni Lord namunga. No? Gibato. Kabantay mo atong gipost na ko ganina together with my former classmates in criminology. Tunay police ba? Happy to siya nga akong amigo karon police captain. Unya. Akong gi-open niya ba, kubay. Libog ko ning uban ba kaning kay followers mo pa naam na followers na shout out ba police captain Jasper Reyes from Antiquera Police Station. Usa na siya sa followers na to dire nya. Mao na sig encourage na padayon no? Devoted Catholic na respetuhan na imi. Wala na kayo balhin sa relihiyon wala respetuhan na imi. Mao na akong giingon uban diha. Nagtuo sila pareha ko ng uban bitaw nga no dili ko nga I respect all religion. Then ingon siya na ako nga ako nang gi-open nga na may ngano libog ko ning uban bay nga ibasta nga pang Ginoo atong gi-post ang atong content sa atong mga reels, mga videos pang Ginoo, no? Pero ibasta nila na ano yun magtuwa diha, na ay no maghubo diha mga binastos laway kabuang. Wa man no mang bas. Pero unsa yang gitubag na ko mga igsoon na bless ko di na ko mawa sa kung nahuna og kasing-kasting sa padayon lang bay ayo. Daghan pa kayo mi ganahan sa mga post nimo. Ana siya nga basta gali di ganahan pang Ginoo kay bawo na ta sa demonyo na ana siya mismo bitaw no ana ba so mao na nga mga new followers ako ning gi-share ninyo tungod gi-open kay basta makurat mo bagubutam ni nga page na agyo di kalikayan na magdebate ang comment section maglalis no yawa man ko kabasa ng uban ako ra man gipasagdan no basta ako honest lang ko na gusto makailagin ako gusto makabawas kong name dili man ko magamit og dummy account no daghan ming bas na to igsoon pero nga bakakon daw ta pero tinuod sila may bakakon ngano man nagdami account na gani di ba mahadlok no so anyway grateful gyud ko ni Lord mapasalamaton ko aning tanan malipayon ko usay bitaw makanahon ko sa una wa gyud mo bas na ko nga adik-adik pa kay ko sige pa kog suyo maligyag siya bo napa koy armas gidala-dala wa gyud mo bas na ko no actually murag respetado ko sa akong pagkabugoy igsoon sa una is among lugar nya di lang paghambog dagan-dagan na po kong nasumbagan. Wadi mo bas na ko? So ako na I realize right now nga nanakos Ginoo. Na naman na mo bas. Pero salamat sa Ginoo kay ilhanan mangguna siya nga for me no. Nga kana bitong ning subay jud ka sa sigpit nga dalan nga may gusto ipasubay sa Ginoo. Lisod kay daghang challenge, daghang hagit pero sa mulahutay lang ta sigurado ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Praise God. So shout out mga subscribers, mga viewers, mga followers and don't forget no sa mga dili aware wala kay baw na day tayo new YouTube channel. Unya naa diha ang link sa ani nga caption ani nga live nito na link diha nga dalhon mo sa YouTube channel na to. No? Free ra na ang subscribe da igsoon. So ako nang gihimo tungod kay daghan mga followers nag-request nga Pastor, mas maayo ba imong video ibalhin ra na sa YouTube kay mao ni mas magani daw nila maminaw sila. Unya mas dali nila pangitaon. So, yung ko, wa ko ning tuo kay wala ko gibuhat tungod kay di ko kay balo ba. Wa man ko inalid sa nagod. Ang ako ara man gud igsoon is gusto ko mag-live, gusto ko mag-share. Kanang rhyme hinoon murag na ako'y give ana himaya sa Ginoo. So, maora na ako pero kanang mga regarding na bitaw aning kanang mga expert kanang mga IT na bitaw wala ko na mga computer. So, mao na nga nagpatudlo ko. Nya mao na nata YouTube channel. Nya na diha nga to ang mga live videos nga gipang post nako. No? So kani pod right after ani ako ra ning i-download nya i-post nako dito. I-upload nako, no? So again, ang YouTube channel na to ang iyahang link na ani nga caption sa live. Unya ang name sa atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon. Okay? So again, shout out this time we have 210 viewers. Okay? Again, watch out for us, no? Cagayan de Oro, laag mi diha, no? So, diha man to ning open nga musugat na mo ko, no? Ganina nagchat-chat mi. So, ako siyang ning nag-message. Ingon man gud siya nga musugat to sila ba. O nalipay pag kinsa man ka ano, dili na ko i-mention pero niingon siya nga, Pastor, malipay gali ko nga kaning sakyanan na mo gamiton sa alagad sa Ginoo ko nga. Ayaw lang kay kanang wow masuitos Cagayan, Bohol ra ko na suito nya basi madakpan ta diha taka-taka tagliko-liko diha traffic light ana no. So ingon sila nga sige pastor kanang ingna lang mi kay with her husband man to nga mo sugat daw sila.
So, mailhan na. Basta, thank you, Regayog. Nagtanaw karon, salamat kay sa offer. So, again, Cagayan, De Oro, CDO. Second time or third time na siguro na nako. Di kay ko tikuan dia, manglabay ra magud media, di mo pundo ba. No, so, gracias sa Ginoo, gracias sa Ginoo. Mandi po hon igsoon. Okay? So, shout out na ko tanang mga OFW in different countries, mga naka-permanent residents. Shout out sa tanang mga seaman diha, no? Shout out na ko tanang Piniriso. Okay, debito ko gihagit ganina. Ayo lagi si panghilabot kay wa ko nang hilabot. Ana wa man ko ning respeto ko ni ay grabe jud. Sige sa giyaw nako ako siyang gingnan nga. Mural lang ko nakon ba. Sige. Uban ta na magwali tas prisuhan. Ana ba kay usay sige panaway na adyo mga tao nga sige panaway nya way agi bitaw way na ambag bitaw sa katilingban bitaw. Way na tabang sa mga kriminal nga moduol sa Ginoo. Nga na bitaw no. So ako na pong gisabot igsoon. Pero mao lagi, I realize eventually, uy, dami account raman din dili siya worth it bitaw nga replyan, no? So again, akong gi-shout out tanang Piniriso kay balo ko nga naay daghang nagtan-aw diha. No? Daghang nagtan-aw, dili lang nako i-mention. Kay ning ingon mo nga ayaw ko i-mention, pastor. Daghan kay mga inmates igsoon sige tan-aw sa tong live, no? So shout out tanang Piniriso, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ganun kay balo ko, ang uban matinga diha tungod kay naay mga mag-message na ko igsoon, no? So, mga brad, paminaw mo, listen carefully. Kupot lang tas Ginoo. Dili babag ang selda, no? Dili mo pasabot nga naa mo anang sulod sa selda. Dili na mapadayon ang plano sa Ginoo. Mulusot jud ang plano sa Ginoo para ninyo. As long as mga lagad mo niya nga sincero, ang Ginoo mamati na ipaglaom. Samtang napay kinabuhi, napay gininhawa na ipaglaom sa Ginoo. Again, shout out tanang Piniriso diha, Luzon, Visayas, and Mindanao, and then shout out sa tanang mga jail officer na ay excited makig-meet na ko nga akong brad from Sayas, Kiptron in Arms, nga naa sa Cagayan, nga naa sad siya sa jail officer. Kanahan sad siya makig-meet na ako kay timing daw. Basta shout out na tanang mga jail officer in Luzon, Visayas, and Mindanao, mga warden. Ako sa shout out tanang mga amigo na ko, mga bumbero nasa fire, and mga higala na ko nga naa sa military, okay? Armed Forces of the Philippines. Naining bus na to ganina dahil mga brad. Army daw to siya. Pangitaan lang nyo diha, stock. Bitaw, chill rata, cool rata, no? So, mga higala na ko diha, nga daghang magpa-advise na ko diri, mga militaries, ano? Shout out mga higala na to sa Philippine Army, and mga security guards, shout out, okay? And of course, last but not the least, of course, ang ato ang mga higala sa PNP, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, shout out. Tagbilaran City diri sa Bohol, shout out. O again, thank you sa inyong last time nga diha ako sa inyong pahalipay sa award nga inyong pahinungod or nako akong himaya ang Ginoo ng tanan. Shout out mga hepe diha nga mga kailan ako og sa tanang kapulisan igsoon Luzon, Visayas, and Mindanao diri sa Cebu. Duha sa Bohol. Tanan nga mga police station sa Bohol akong mga amigo nga chief, mga hepe nga duol sa undugan, no? So anyway, dili lang ko mungalan ninyo ha kay Snowy na. Kanya early pa ko matulog tonight kay of course tomorrow Sunday. Kanya mag-prepare pa ko og you know na, kabalo na mo, no? So again, thank you sa inyong panahon og sa pagpaabot og sa mga excited nga nagpaabot ganina, nag-post ko na nag-message na ko nga excited sila, giuhaw na sila nga maminaw sa pulong sa Ginoo. So mao na ni. Again, shout out 206 viewers this time. And akong shout out ang almost 153,000 followers of Mabungahong Kristohanon kay kuha naman to akong nakita check last time I check kuha to siya 152,900 plus. So happy lang ta mo reach igsoon sa 153,000 maybe tonight. Okay, so akong gidayeg ang Ginoo nenang tanan. So let's pray. Kibaw na tayo igsoon before ta mag-start, you know, atong i-welcome ang presence ni Lord. Let's welcome the Holy Spirit for us nga mas maka-interpret bagid ta sa pulong sa Ginoo.
Because the truth is, ako na ning gibalik-balik, dili nato basta-basta masabtan ang pulong sa Ginoo gamit atong kaalam nga tawhanon. We need the guidance of the Holy Spirit. We need heavenly wisdom for us to interpret more deeply, mas lawom, ang pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Atong i-invite si Lord igsoon sa itong pagabuhaton. Hallelujah. Praise God. Father in heaven, this time we come into your presence with a humble heart, Lord God. Among giila, imong pagkabalaan, Ginoo, o imong pulong, dili ni siya basta-basta, Lord God, balaan kini kayo. So Lord, unas tanan, salamat di ay ani nga higayon, Ginoo. Another great privilege, Lord God. Usa ka bulawanon nga oportunidad nga imong gihatag kanamo aron mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. But before we proceed, Lord, unas tanan, susiha sa among kasing-kasing, Ginoo. Susiha among unahuna among pagbati, Lord, kung naa kay makit-an mga butang nga wa ka nalipay, mga butang nga wa ka nahimaya pasaylo ami. Usahay, Ginoo, tungod kay tao lamang mi nga dili misama nimo nga perpekto gyud. Naay panahon nga magtuo mig sakto mi apan sayop demi sa pananaw nimo. Tungod kay tao lamang mi, so Lord, pasaylo ami. If ever na kay makit-an sa among kasing-kasing karon, Ginoo, nga mga butang nga wa ka nahimaya, wa ka nalipay, unya wa mi makabantay, pasaylo ami, Ginoo. Limpyuhi mi karon og tagay mi kasing-kasing, mapainobsanon, madinawaton, willing musunod sa imong pulong, Ginoo. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, Ginoo, aron among masabtan ang imong mensahe. And this time among gibungkag tanang gahom sa kangit-ngit nga gustong mo samok-samok sa among pagabuhaton. Any distraction of Satan, we rebuke it in the mighty name of Jesus Christ. We declare victory, Lord God, tonight. Way lain among giisa, gipataas, gipasidunggan, gibayaw, imong buhi ngalan lang. Way relihiyon, giisa na mo karon. It's all about Jesus Christ. And I pray to all of the viewers right now, Ginoo, mamuhat ka. Tanan nga makakita ani bisan ang mag-replay ani, Ginoo. Imong ipabati, imong gahom, imong dihog, ang imong hikap, Ginoo. Ang lihok sa imong Holy Spirit among masinati tonight as we meditate your word, Lord God. So Lord, imong kabubuton matuman. Holy Spirit, this is your moment. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Ako aning tubig, nak. Very good. Buta na yung anak pa. Let's go. Praise God. Again, before we proceed, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And to don't forget to type at followers at highlights at everyone. Sama ning gibuhat aning uban. Sister Jennifer Sasidor, thank you. Thank you for typing at highlight. One of our subscriber, hallelujah, from Sister Geraldine Cadorna. Okay, let's proceed. Praise God. So, anyway, our topic for tonight is about kung ano siya mga igsoon. Atong tema, unsa or kinsa man gyud ang maghatag natog tinud-anay kabaguhan. Gapostas kangit-ngit, kinsay makahatag natog kagawasan niya na. Naglunang ta sa mga grabe nga kasalanan, kinsay makabag-o na to. Amen? Una tong topic, kinsa man gyud? Relihiyon or si Kristo? Ang balaang kasulatan atong pasultian. I believe some of us right now who are watching this time is so familiar with this verse. And anyway, mauni one of my favorite verse ni atong atong teksto karon. And anyway, ug naay nagpahipi diha nga mga basher. Gusto gin mo munguan ba, no? So watay ko Andre so way debate ni, no? So tanaw lang mo diha unya pahipi mo unya kung mo bas mo diha i-block jud ta mo. Kay di man ko ganahan nang magkuan-kuan, no? Kaniya to, pang Ginoo ni igsoon unya. Way lain nga atong gi-promote diri kalinaw. Dili kagubot. Amen? So let's start. One of my favorite verse nga giingon ni Jesus. Grabe. Kabalo ko nga daghan mo ang kabaloan ni nga verse. Aware mo ni. Juan 14:6. Tagaan na dayon. Nanas hunahuna ninyo. John 14:6. Okay. Mao niyan tubag sa pangutana. Kinsa man gyud ang makahatag nato kabaguhan?
Kinsa man gid atong duulan kung mosurrender ta. Kinsa man gid atong kadangpan. No, parang atong kinabuhi nga naglibog na ta. Makabaton og kalinaw. Okay? Ang tubag mao ni John 14:6. Juan kapitulo 14 versikulo 6, Jesus mitubag according to Jesus Christ. Si Jesus mismo nag-ingon na Nixon. Ingon siya, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kung dili muagi. Kanako again. According to Jesus Christ in the book of John, Juan kapitulo 14 versikulo 6 nag-ingon diri. Si Jesus mitubag, ako, siya. Siyang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Period. Mana? Daog na, wala ay debate. Wala na iangay debate. Ingon ang balaang kasulatan. Si Kristo mismo ning ingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Di ba? Ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Akong dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ang gusto ipaabot ni Kristo Ikson, mao ni, ako ang dalan. Kung gusto mo, kanabitang maglakaw sa saktong dalan, doon ako. Kung gusto mo nga dili mo mahitumpawak o dili mo magsubay sa hiwi nga dalan, doon ako. Kung gibati ninyo nga naglakaw mo nga na something wrong sa inyong let's say sa inyong gibarugan karon din, doon ako because He is the way. Ang way nga gihisutan ni Jesus Dixon nga saktong dalan gyud. Amen. Walay laing bugtong dalan nga ihatod ta sa kaluwasan. Dalhon ta ngadto sa iyang gingharian. Si Jesus lang. Kay ingon siya, I am the way, the truth, kamatuoran, and the life, kinabuhi. Amen. Kinabuhing walay katapusan atong matagamtaman ni Kristo lamang. Kabag, in other words, mga igsoon, kaya ang ato manggong gibutang din ako sa caption is, kinsa man gyud ang makahatag na tog tinud-anay or tinuoray nga kabaguhan, relihiyon ba? Or si Kristo? Abi na mga igsoon, nganong na nagubot dire? Nganong na nagubot usahay, aning ako ang gipost dire nga, usay mga reels na ko, labi na itong nagrap-rap o ganina, akong girap, akong testimony, di ba? Dungog mo rap na ko ganina, na diha, ganihang kadibati, nag-away. Nganong na debate? Nganong na away? Tungod na kay di pagkadakan ang relihiyon. Abi yung mga ikson, sa gingon ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ningingon ba diha nga ang born again may kuan? No? Yung sa nga ani nga simbahan? Nga ni wala. Si Jesus. And praise God kung kanang imong barugan karon. Kanang imong simbahan karon igsoon. Nagtudlo na ni Kristo. Nagtudlo na sa balaod ni Kristo. Nagtudlo na sa pagtulunan gyud ni Kristo. Kay ang Biblia nag-ingon nga way laing saktong dalan, kamatuoran, kinabuhi. It's Jesus. In other words, mga igsoon, walay laing makahatag og tinud-anay kabag-uhan nato. No? Si Kristo lamang. Igsoon, naagi ni nagtanaw. Brad, shout out. Brad Joy, shout out. Okay? Na ako'y daghang disciple igsoon nga naa sa Katoliko. Pero daghan na tingala. No, bisan ang ilang pari ning ingon, "Kuyawa na bag-o lagi ka." Kay ngano man, akong di pa matud-an igsoon nga tinuod ning ingon sa pulong sa Ginoo. Walaing makabag-o nato. Kung kapoy na kay ta igsoon tungod sa paglunang sa makadaot nga bisyo, dili relihiyon ang tubag, si Kristo. Mateo 11:28 niingon si Jesus, "Duol mo kanako." Gikapoy na mo na sigig suyop og syabo. Grabe naglunang na sa inyong pagkapalahubog. Gubot inyong pamilya. Wa na mo kay bawog unsa inyong buhaton. Depress kayo mo. Ayaw mo duol sa relihiyon. Sa ingon ni Jesus, Mateo 11:28, "Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan na bugaatan. Papahulayon ko kamo." Amen. Suwa di lain nga atong duulan igsoon kung kinahanglan tag tinud-anay kabag-uhan. Kinahanglan tag kapahulayan. Kinahanglan ta nga mugawas sa mga makadaot nga bisyo. Dili relihiyon, kung dili si Kristo lamang. Kay kung relihiyon pa, ngano mang daghan kay nga aktibo sa relihiyon, pero daghan kay kabit. Dili maayong himplo. Wa na bag-o ang kinabuhi igsoon. Dili good example.
gubot ang pamilya, pero aktibo sa relihiyon, ngilad og batasan, walay silingan, sigig pamuyboy sa iyang natabangan, pero aktibo sa relihiyon. Kabantay mo, wala bago. It means, Ikson, dili relihiyon ang makabago, kung dili ang pakigrelasyon nato ni Kristo. Ingon si Pablo, 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he will become a new creation. Sa ato pa rin mga Ikson, ning ingon ba rin si Pablo, if anyone is in a religion, he will become a new creation. No! But Apostle Paul said, if anyone is in Christ, nabay, ingon na religion, he is a new creation. Ang gusto ipaabot ni Pablo Ikson, kinsa tong mahiusa ni Kristo, kinsa tong makigrelasyon ni Kristo, let's say, intimate relationship ni Jesus Christ, mabag-o siya, mahimo siyang bag-ong binuhat. Kung pariha siya nako sa unang adik-adik kayo, mabag-o na adik na ni Kristo. Mao na gitawag og bag-ong binuhat tungod ni Kristo, dili tungod sa relihiyon. Amen. Tama na siya. Relihiyon, Ikson, daghang nagpatay. Ang uban nagpinusilay. Ang uban nagtinigbasay kay naglalay sa debate, nagsinumbagay. Nag-exchange og mga grabe ka sakit nga pulong. Nagdinautay na lang no, ingana ba nang gisugo sa Ginoo? I don't think nga si Lord mugsugo na to nga mubuhi tag istorya nga makapasakit sa katao na to. Si Jesus, ang pulong sa Ginoo miingon igsoon nga ayaw itugot nga naay mga maot nga istorya mo gawa sa imong baba, no? Do not let unwholesome talk man siguro to. Oh. Kana ba mga negatibo nga dili makaayo sa maminaw? No, magsakitay og istorya. Grabe na mura nag mga binata ngano man tungod sa relihiyon. Dagang nagubot, nag-away. Dagang namumba tungod sa relihiyon. Pero kung atong pagkadak-an atong relasyon ni Kristo, malinawon ta because Jesus is the Prince of Peace. Kung atong ipataas si Kristo kalinaw. Sumupalabi yun ang kalinaw. Pero kung relihiyon, gubot, kabantay mo? Ano na siya, Exxon? Mao na nga ako, na imang utanan ako diya, unsay imong relihiyon, kita ba mo tubag ko diya? Wala. O, gitubag. Ang uban maingon, kay bao ko ni mo pastor, nga nung di ka mo sokol o debate, kay pildi ka, wala. Kasi makuha ng debate. Ang uban maingon, kay bao ko pastor, di ka mo sokol o debate, kay mapamatud-an o niya nga piki ka. Wa ko'y ikadlukan, Exxon. Sa una, kay di gali ko mahadlok nga demonyo akong Ginoo, karon naman nga tinuod nga Ginoo. No, mao na nga, ninglikay lang ko, nga numan. Akong gipamalandungan, unsa may atong makuha, ibutang talag, mapamatud-an ni mga sakto ka. Pero unsa man, no? Para nako, likay ko, kay nga naman, dili tanang naa diha present, dili tanang tao igsoon, pariha, o kanang laom bitaw panabot, no? Mao na nga, mas mayo ng mulikay, ang imong paglikay di pagtalaw kung dili mas gipili nimong kalinaw. Kaya ba yung Exxon, kabantay mo, naman dyan mo Facebook, kabantay mo social media karon daghang mag-away, debate, bantay mo. In other words, akong nabantayan, akong papa, debater, wapay pilde. Mingundang na lang siya. So akong nabantayan, Exxon, why ayo? Kabantay ko, ang outcome sa debate, daghang mga supporter, magsig-away. Nga sa diyan, nagsigi kong tanaw na sig-debate, sig-away, grabe. Ning come out sa kung una nga, di man ni makatabang. No? Sige sila debate, pero tanawa, ang debate, nakapaundang bas mga drug lord, nakapaundang bas mga adik-adik, nakapaundang bas mga kriminal, wala. Sila sig debate, pero ako nga nagsigig walis prisuhan, nakabantay ko, ngaghuot ang prisuhan, wala nakapahunong sa mga kriminal ang ilang debate. Gisugo ta sa Ginoo to make disciple, to win souls, not to win debate. Mo nang diha ko naka-focus, ingon sila, wagi ka kay sulpot manggugay ko. Ako nagyapon silang girespeto, Exxon, isog kay mga dami account ba. Okay ra. Isulti lang tanan. Pero siguruha lang po na nga, kanay mong gilabay mga istorya, siguraduha po nga maayo sa kang ihimplo sa inyong lugar. Ako sang gingana sila. Kay ako mong nabantayan, kanihinong sig panaway, why agi? Yes, that's true. Mo naman Exxon nga nakapokus ko sa kalag. Nakapokus ko nga akong ma-share ang mensahe sa paglaom ngadto sa mga way paglaom. Naka-focus ko nga akong ipataas ang ngalan ni Kristo. Jesus reigns, dili ang relihiyon. Naman dyan diri akong manghod, nagtanaw. Gang, nawa ka diya? Hello.
Ako, di ba? Papa na ko pastor na daan, mama na ko pastora. Tanawa. Wagi na sila ning ning dool ba ko lang, ampuy ko. Kay gikapoy na ko siksuy siya wala. Kay bawo na ang mga taga diri sa Moa igsoon, mao bitaw nang uban nga mingon nga, gama-gama ari ako sa Moa, tagaan ta mo complete address. I-message ko. Nya mangutana mo dis tibok lungsod kung unsa jud ko. Ingon di mo tuo ba, no? Gama-gama no, ang tinuod jud igsoon, ako ra jud mismo. Wala ko'y giduulan nga relihiyon, simbahan, pastor, gidangop, nidangop og leader, wala. Ako mismo, kosa, no? Kosang lumalapit kay Kristo. Voluntarily, ning surrender ko sa Ginoo, Lord. Tabangi ko. No? Lord, kapoy na kayo. So, ako na bitaw ning share ninyo nga, 3 times ko nag-attempt og suicide kay kapoy na kayo. Wa na ko kagwanta ba nga makita na kong mami magsigihilak. Ano bitaw? Kapoy na ko sa kong kinabuhi. No, mauna nga, ningabot na ko sa tumoy, pinakapik sa kong kinabuhi, igsoon nga, kana bitong gusto na dyan kong kabaguhan nga tinudan na, kay sigira kong panaan, more than 16 years, kada human akong suyop, magsigira kong ingon, magsulong ko, last na gini Lord, last na ni, na! Ang kanadang last igsoon, basta di ni mo pila Ginoo, last na, di na maundang, sige lang kag last, no? Hangtod hapit na lang ka maglas-las. Wala may kabaguhan. Ang tinuod, mauni. Ang tao, bisag unsaon niya, og bag-o siyang kinabuhi. Di ko na siya mabag-o kung way Ginoo. Na uba mga pilosopo, nasuko na ko, mingon sila. Hoy, ayaw, buang-buang man ka. Ayaw, iapil-apil ang Ginoo siyang pagbago. Kaya ang tao, mabago kung mabago. Tinuot, sure mo? Kung mabago ang tao, kung siya ra. Di na lang unta mo naog si Kristo. Pero si Jesus Christ, yung gihatag, yung kinabuhi kay kabalo siya, kung wala iyang tabang, wala tay mahimo. Kanang ningingon og nabago-bago na, but-but na. Nganong kay bawo ko. Daghan ko mga amigo igsoon. Nga wa na mo suyop ko no, wa na kay wa kit eh. Wa na mo suyop kay way kalingawon pero naay kalingawan suyop gyapon dablab gyapon na. Indiksyon gyapon na. Ilaron man ta ang tinuod nga nabag-o kanang naay kabag-uhan nga gikan sa Ginoo. Bisag naa pa na yung okasyon diya nga magbuntagay, di ka mo suyop og syabo, mao na nabag-o. Laki magyapon na occasional drug addict may tawag na mo na sa among lesson before during our criminology days. Occasional drug addict, musuyop lang og okasyon. Wagi po na nabag-o. No? Ingon-ingon sila nga, mabag-o ra ko na, mabag-o. Sure. Diha, may gikanoy, daghan kay may. Mga tawa ra bitaw may karon, daghan kog mga barkada ron igsoon nga mga nabag-o na gyud. Uban sa grasya sa Ginoo mga tawa. Grabe sa una, bro, no? Sa una sige lang tag bag-o, bag-o niya, suyop gyapon, no? Bag-o pero nay disco, suyop gyapon. Ana ba? Ang tinuod ay nga kabag-uhan igsoon, way laing makahatag mo ni atong punto karon. Si Jesus, not religion. As what I have said, igsoon, nganong daghan kayong aktibo sa reliyon, pero badlungon. Prueba na, nga way laing makapabag-o na to. Way laing makapabuutan na to, dili relihiyon, kung dili, natay relasyon ni Kristo nga hingpit. Bisan pag magsigitag simba kada oras, bisan magsigitag simba kada adlaw, ampo kada adlaw, igsoon. Kung babara na taman, apan ang imong sulod sa imong kasing-kasing, wala kay gitawag og relationship ni Lord, igsoon. Di ka po ka mabag-o. Di ka mong kakapugong mo buhat og dautan. Di ka mong kakabiyaan na imong kabit. Daghan kay ra ba? No? Dili ka po na undangon mo imong bisyo nga grabe na ka makadaot yun ba? No? Bisyo nga dautan. Di na nimo undangon once walay Ginoo. Mo na igsoon nga ako ning gibalik-balik igsoon. Ako tinuod yun ni po igsoon. Tagaan lang tamo og hence somewhere in Mindanao. One woman approach me. Hindoon ako. Ayun siya, Dong Pastor. Tawag niya ako, Dong Pastor. Wa ko magtuo, Dong Pastor. Akong bana, maom niya akong bana. Di lang ako isulti kung si trabaho. Basta retired na. Akong bana, Dong Pastor, way sipiat. Way sipiat, ma'am. Way sipiat og adto simbahan. Way sipiat mauni, grabe. Sus, naunsa ba nga pila kadlaw gibiyaan ko kay naam day iyang kabit dito. Kabantay mo, Ikson? Aktibo sa relihiyon, pero walay relasyon ni Lord. Unsay resulta? Dili na mahadlok mo buhat og karumal-dumal sa mata sa Ginoo. Minyo gud pero nganong nangitag lain. Tungod kay way relasyon ni Jesus. Kay tinuod nga makapabag-o nato igsoon si Kristo. The moment we have intimate relationship with Jesus Christ, din mag-start ang kabag-uhan. Din gipalupan na ni Paul, yung si Paul. If anyone is in Christ, amen? He is a new creation. Mahimo na siyang bagong binuhat. So, way laing makabag-o nato mga igsoon kung dili ang pakigrelasyon sa atong
Labaw makagagahom. Dili relihiyon na unsa. Ang uban, sige, mabitaw na, mga anak ko, ang uban, kay grabe, mubahas na ko ba? Relihiyon. Grabe kay mo da, naman, sakto. Ako, iksoning respeto ko, pero inyo kung ingnon nga sakto mo, pero nakita ko yung binuhatan nga kapandulan, di ko mutuo. Nga naman, ingon si Jesus, kung ang punuan maayo ang bunga. Kuha ninyo. So kung dautan ang punuan, dautan sa nang bunga, mao na nga napahipera ko. No, ay, respeto rin kung nila, sige sila panaway, nga mao ni asayo po, sakto lagi, pero unsa man na hiwi magbinuhatan. So okay ra day ni Lord, nga pasakon, kag langit, nga wa kami biyaan na imuhang pagka, kinsa may makasaka sa langit, katong nagbalaan. Sige ingon ni Jesus, dili ang tanan, magtawag ka na o Ginoo, makasulod, sige ngirihan sa langit. So dili tanan, nagangkon-angkon, di nga luwas na. O sige ingon sa sumpay, kung dili kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa kung amahan nga naa sa langit. Kinsa ang mga kandidato katong nagsubay, katong ninglikay sa mga karumaldumal sa mga mata sa Ginoo. Mao na igsuon, no? So mao na nga ang maghatag yun natog tinud-anay ang kapahulayan gikan sa mga binuhatan sa kadautan igsoon. Ang tinud-anay yung makahatag natog tinud-anay tinuuray kabaguhan sa kinabuhi. Nganong isog ko musulti ani ako mangguni gikan ko diri igsoon. More than 16 years ko sigsuyop utot sa demonyo. Namaligya na ko igsoon, hay time nga akong item, syabo na ko. Gipadaan ako sa kong barkada, day time nga ako po'y nagda. Ningagi man ko ani, mao na nga ako kining pamatud-an igsoon. So kung nagduda pa mo, ari ako, Tangaran Clarin Bohol. 6330. Ari ako, magstorya ta dire niya, mangutan na, tamusilingan. Ana pa na. Gusto man na. Ang uban man God is to see, is to believe. Ay, may problema na. Pwede sa mo muhapit sa police station. Kay ako may tigwali nila diha, himaya sa Ginoo lang. Kailan na sila nako. Nayo ko na ako yung mga classmate diha, police. Kailan na sila nako kung sa ko kab. Magdago ko siya sa una eskulahan. Wala mga igsoon nga, isog ko musulti ani nga way laing makabag-o kung di si Kristo lamang. Og dili ang relihiyon kay akong nasinati ni. Ako mismo igsoon, I am the one of a living testimony. Buhing testimonya nga si Kristo ang makabag-o. Wilain, wa wilain gidangpan magod. Siya sa panahon nga nag-ungaw na ko sa akong mga problema, depression, anxiety, galibog na ko kung sa'yo akong angay buhaton, mingluhod ko sa Ginoo, minghilak, mi surrender. Namura kong batang gamay, kami mga adik-adik gahi, di ba? Mga, nagtanaw na mga drug dependent, di ba? May gahi, kami manghilak, mga adik-adik. Hilak, me? Kami may tigpahilak ang mga tao. Wa na sa mga una nga manghilak, pero ang Ginoo na imuhikap igsoon. Walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Diyos. Amen? So mautumaw na nga ako mismo, kabaw mangkukus na itabo na ako. And based sa word ni Lord, confirm good siya, nga walaing makahatag na itong kabaguhan si Kristo lamang. Bisan pag sige tagsimba, dili tanang nagsimba na ay relasyon ni Kristo. Simba-simba na, pero inigawasan na ikson, wa na. Nagbuhat na, nagpadayo, nagbuhat sa mga butang nga wa malipay ang Ginoo. Ingon ang Juan igsoon. Ano ba lang kasulatan? Kung nagpadayon ka sa pagpakasala, anak ka sa yawa daw. I'm not saying nga mahimot ang perfect. Pero kung kay bao ka nga mali na siya, sala gyud na siya. Kung moingon ta igsoon nga, tao ra man, yes, tao ra ta. Pero unsa din ang giingon sa balang kasulatan nga naay self-control, pagpugong sa kaugalingon. Yung sa rin ang giingon sa balang kasulatan usab nga sa panahon nga kita tintalon, tagaan ta sa Ginoo kusog, tabangan ta. Unya mangita siya og paagi nga para maka-escape ta nang tentasyon, luwason ta. Unsa day na? Piki na ato na lang laksion sa Biblia. Usa ay matintal ta, ganahan ta kay nagpauyon ta sa unod no na to makailibgon sa unod, lawas nong kalipay. Pero pwede na mapugnan. Nga nung malaging si Jose, si Joseph, ningdagan man. Dihagad nga makikihilawas sa sawa ni Potiphar. Mapugnan. Kita lang ganahan. Kay huyang ta, kay kuwang tagpanahon sa Ginoo. Maopre usa sa problema na to. Busy dito, kayo dito. Nakalimot nga kinahanglan ta mag-recharge. No? Magpapuno sa presensya sa Ginoo. Because every now and then, ang yawa sama sa leon nga nagmulob. Nagsihupo-hupo.
No? Nangitag tukbunon. Kinsam na itukbunon niya. Kinsam na itintalon sa yawa katong mga iya. Dili. Kana nangalagad sa Ginoo. Mao na nga dapat prayerful sa ta. We will spend quality time sa presence ni Lord. Para full charge ta ba, di ta malubat panahon sa tentasyon. Again, igsoon, way laing makahatag na itong kabaguhan. Dili relihiyon, dili simbahan, kundili ang hingpit nga pakirelasyon na to ni Kristo. Nabag-o ko igsoon, wa ko mingingon, muduol kong simbahan. Naam yun kong papa, buwi kayo ni. Gusto mo mga istorya arita, dre, mga pita. Akong papa mismo igsoon, kay bawo na sila. Tanda na akong mga igsoon. Siya dang nagbagoon ako, nga gikapoy na ko, wa ko doon nila tabangi ko niyo ang puwi, wa ako mismo. Kaya ako manggudig so, hindi ko basta-basta o garbo po. Kanilaging kuhaan po taba, no? Hindi ko basta-basta. So, ako mismo igsoon na ginusarar ako sa kwarto ato nga time, that was January 2012. Ug mao to'y pinakalas nga soyop na ako, mao to'y pinakalas nga lulong ko sa mga makadaot nga bisyo, sigrilyo, inom, marijuana, babae, tanan-tanan, syrup, rugby, bulkasil, barnis, gasolina. Mo to'y pinaka last January 2012. I forgot the exact katong day yun niya. Basta January man gud akong birthday. January 15. So katong nga day 15 akong giingnan ng Ginoo, Lord, it's my birthday and akong gisurrender tanan nimo. Pero prior to January 15 nasa mga 12, 13, 14 wala gisurrender na akong kinabuhi sa Ginoo ato. And then I realized nga the moment we come to God with a sincere heart, unya kana bitong yes tinudanay, as in totally surrender ba, naadyoy Ginoo, mumuhat siya igsoon. Then na-prove na ko nga ang makabag-o ginato si Jesus. Kay nga naman kami na ko yung mga amigo sa una nga adik-adik kayo, sige may panuyok, pero mga devoted kayo, di na ko nganlan kung sa ilang relihiyon, kay respeto man ko. Devoted kayo, grabe kayo sila ka-aktibo silang reliyon, pero adik kayo. Adik kayo, di kang galing nakasuyok, manimba. So, akong na-conclude ba? So, kung una rapod nga, dili makabago ang relihiyon. Kay sila, tanawan ni mo, Diyos nun, pero religyoso na di ay. Religyoso means more on religion. They are so active with the religion. Diyos nun means nakita ang kinabuhi sa Diyos sa imuhang. Nakita ang Diyos sa imong pagkinabuhi mo na yung mga Diyos nun, no? So again, I realized nga dili juday ang relihiyon makabago kay sila ngano laging aktibo sila pero sige suyok ni ko magsimba gikapoy na nuyop na pud mi. Ako mismo di ko magamit-gama, di ko mangdaot ug di ko magamit-gamit og ngan sa Ginoo, sukong Ginoo kilatan ta, no? Mao na nga akong naobserbahan igsuon. And of course pinasikan sa balaang kasulatan, walay laing makahatag og tinud-anay kabag-uhan nato. Again, John 14:6 ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dala ng kamatuoran ng kinabuhi. And then ning confirm kamatuoran man siya, no? Tinuod jud ay kay ingon man siya sa John 8:32. Maura gyud po ni 8 di paubos ta. John 8:32, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran makahatag kaninyo kagawasan. Ningon ba diya, makabalo kamo sa relihiyon ug ang relihiyon makahatag nimo kagawasan? No. Kung dili ang kamatuoran. O kinsa ang kamatuoran? Jesus himself is the truth. Ingon siya John 14:6, I am the way, the truth. So ingon diri ang John 8:32 pod, mahibalo kamo sa kamatuoran nga mao si Kristo ug kana nga kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Kagawasan sa lain-laing gapos ni Satan, kagawasan gikan sa mga binuhatang daotan, kagawasan gikan sa paglunang sa lain-laing nga kasalanan. Kung mudangup ta sa kaytas-an, makabaton tag tinud-anay kagawasan, dalhon ta og hatod sa tinud-anay kabag-uhan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Si Kristo lamang ang makabuhat ana, dili ang relihiyon. Amen. I remember during my college days, one of my friend, girl, babae siya, ingon siya nga, James, nami silingan ba? Grabe ka devoted. Grabe kay sige simba, grabe. Kadlawon buntag, kadlawon gahapon buntag, grabe. Makita na ko na siya, James, nga sige luhod. Pero sa diyang nangayo miktabang, wa jud naluoy na mo. Ingana ba ng mga anak sa Ginoo? Pero ingon siya, babae man, ingon siya na ako nga,
Pero nakita ko niya, James, nga, sige man siya simba niya, grabe, luhod niya, grabe siya ka-devoted, pero, siya dahil doon ko niya, wala man siya naluoy na ko. Diba? Ingana ba na? So, mauna akong gingon, Ikson, dili makabag-o sa batasan ang relihiyon, kung dili ang pakigrelasyon ni Kristo. Daghang sigig simba, hinimbakon, aktibo sa relihiyon, pero walay silingan, di kaduulan og tabang, ngilad og batasan. Pero aktibo sa relihiyon. Nga nga, pastor, tungod kay relihiyon lagi, di makabag-o. Bugtong ang pakigrelasyon nato ni Kristo. Again, akong balikon, Juan 14:6, mingon si Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. So, kung naninaw na Ikson, feeling mo, nasaag ko sa sayop nga dalan, dula si Kristo, siya ang dalan. Siya ang dalan, siya ang kamatuoran, nga ikaw makabaton og kagawasan, gikan sa lain-laing binuang ni Satanas. Amen? Ug siya ang kinabuhi. In other words, siya ang bugtong maghatod nimo nato sa walay katapusang kinabuhi. Si Kristo lang. Amen? And what, again and again, ako nang i-remind you, praise God, kung ang imong gibarugan karon, ang imong relihiyon nga gituuhan karon, asa kaning simba karon, nagtudlo sa doktrina ni Kristo. Sakto gyapon na. Kristo man. Amen? Gipakadak-an niya ang balaod ni Kristo. Praise God. Mao man na. He is the truth. Amen? So again, ako ni siyang gisulti. Isog ko ning sulti ani ngano man. Ako mismo usa ka buhing testimonya nga bugtong makahatag natog kagawasan gikan sa shabu, sigarilyo, pagkapalahubog, pagkahilig og babae, pagkahilig og suyop og rugby, apulo, kanang murag bino ko lapo, gasolina sa motor suyupon, barnes, ing sa pintilpin, sirap kanang tambal og tambal sa ubo igsoon, marijuana, walain nga nakahatag na kong kagawasan ana. Nakahatag na kong kabag-uhan, si Kristo lamang. So right now to all of the viewers, no, napagyod. Dili lang kayo mga bisyo na po'y pornography. Hilig ko sa una, gubo-hubo. Nagali ko yung mga video sa una nga maghubo ko tanan. Ingan na ako kalaway sa una, sawa pa ko sa Ginoo. Hilig ko mag-search o mga nakon ako yung mga link before nakalimot kung sa to mga link no. Naman to yung mga www. Mangutan naman ko sa mga expert ba. Kaya magtama ako sa una, magpuyo ako sa internetan. Then, mutana rin, unsa may mga lindot ron nga mga layout, website nga, ay, mga latest skandal ba? Adi kay kuha na igsoon, mangutana pa mo sa mga classmate, siginahan mo. Pwede. Ako'y pinakadaghan nga mga na-collect nga mga sex videos. Sex videos, okay? Hilig ko na, grabe akong addiction, ana. Pero sadang, ning dool ko sa Ginoo, ning surrender ko sa Ginoo, dili lang, shabu, gihawaas ko ni apil ng mga addiction nga dili maayo. Pornography, masturbation, tanan, giwagtang tungod tanan sa tabang, grasya sa Ginoo. Again, way laing makahatag og tinud-anay kabag-uhan nato. Si Kristo lamang. Amen. Dili ang relihiyon. Ang relihiyon igsoon posible nga nay relihiyon nga nagtudlo sa kamatuoran sa insakto. Pero kung imo ginang palawman og ayo si Kristo gihapon ang makahatag og kabag-uhan. Naalay relihiyon nga ning giya. Okay? Pero si Kristo gyud ang Yahweh. He is the only key. Para sa tinud-anay kabag-uhan. Siya lamang ang maghatod nato sa kinabuhi nga naay tinud-anay kalinaw, kalipay. Amen. Kay of course, He is the Prince of Peace. Prinsipe sa kalinaw. Muna igsoon nga, muna itong topic karon. Ang akong gibutang diya nga tema is, kinsa or unsa, man gyud ang maghatag na tog tinud-anay kabag-uhan. Ang relihiyon ba? Or si Kristo? Ang tubag is, way lain, si Kristo. So igsoon, if there's anyone right now, viewers, nga, kana bitawng, aktibo ka sa relihiyon, paminaw ma, sige simba, if ever lang ba, nagtanaw karon. Pero kabantay ka nga, wag yapong kamuundang anang addiction nimo. Igsoon, ako kang sultian karon. Direct si Lord, duula. Surrender ni Lord,
with a sincere heart, sincero nga kasing-kasing, duula siya. Pakiluoy niya. Pastoryaha imong kasing-kasing, dili kay ba rataman, paminawon kas Ginoo. Tagaan kaniyang kagawasan, unsa may nakagapos nimo. Na may nagtanaw karon diri nga grabe, gapos kay ka. Nya tanaw nimo, nagsige man kag simba, yes, sige kag simba, pero maybe there's something wrong with your relationship ni Jesus. But try nga imong palawman, sulayi nga imong palawman og maayo ang imong relasyon ni Kristo. Seryosuha siya, klaruha, tinud-a itodo imong pagkigrelasyon ni Kristo. Then matinga ka, makabaton kag tinud-anay kabag-uhan. Kay waylain makahatag og tinud-anay nimong kabag-uhan igsoon nga makagawas ka sa lain-laing addiction. It's Jesus Christ. Again, John 14:6 ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Wala siya mingon, religion is the way, the truth, and the life. Wala. No, it's Jesus. Jesus himself is the truth. Siyang kamatuoran, o niingon siya sa John, o ang kamatuoran, makahatag ninyo kagawasan. So, if we believe in the truth, and we walk in the truth, kung kamatuoran atong gisunod, kamatuoran sad ang atong gibarugan, no choice, makabaton kagabaguhan. Kung moingon ka nga nagbarug kas kamatuoran, nagsunod kas kamatuoran, pero wa ka na bag-o, then think again. Kay normally ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Pero kung ingon ka nga nagnamukos kamatuoran, pero wa ka na bag-o, siguraduha kung kamatuoran magina. Because biblically, once we know the truth, that very truth will set us free from the bondage of Satan. Badbaron ang atong sumay gapos na igsoon. Nganaw ka, pastor, isuga man mo. Diha ko gikan. Mayo maning mo istorya tangan itabo na to kay sige ta istorya wa na itabo na to wa ta kay baw nailad po kag apil ay. Ako igso na itabo ni nako. Maong isog ko musulti. Na ay tinud-anay kabag-uhan nga matagamtaman nato sa dihang mudangop ta ni Kristo, sa dihang makig-relationship ta ni Kristo, sa dihang atong seryosohon, atong tinud-on ang atong pagsunod ni Kristo. Sigurado nga ang pangandoy nimo nato nga tinud-anay kabag-uhan ato jung matagamtaman. Amen. So to all of the mother and father nga nagtan-aw, mga parents, kung ning tan-aw mo karon inyong mga anak sagaran or inyong bana ba lulong sa lain-laing makadaot nga bisyo. Di ako gikan. For a long years, I've been there. Giset free ko ni Jesus sa dihanging duol ko. So ako mong gi-encourage sa mga parents. Willing ko muampo sa inyong mga anak og ninyo. But ako mong gi-encourage nga, i-lead sad sila, i-guide sad sila paduol ni Kristo. I-lead sila paduol sa Ginoo. Kay way laing bugtong makahatag nilang tinud-anay kabag-uhan. Kanang magsugod na sila nga makabaton sila relasyon ni Kristo. Once magsugod na sila lakaw sa kamatuoran, kana nga kamatuoran, maoy maghatag nilag kagawasan, gikan sa lain-laing gapos ni Satan, ug makabaton sila tinud-anay kabag-uhan, ug maglakaw na sila sa saktong dalan, ug ihatod pagid sila sa kinabuhing walay katapusan. Amen? So, thank you sa mga nangayo og advice nako regarding ana og sa prayer. Kanunay ko nara ako perminti riya no. Pasensya og dugay ko ka-reply pero naa ako. Always nako gi-pray kamo mga followers. And then kabalo ba mo nga usa sa akong prayer is this. Lord, I pray kung na may mga followers karon ani nga page nga ang ilang problema ilang mga anak Ginoo mamuhat ka. Ingana. No? So, namo sa akong prayer igsoon but mao lagi na namo sa akong prayer. Gusto sad ko nga mulihok sad mo. Tabangan sad niyo ang kagalingon unya. Muduol sad mo sa Ginoo. Kay ang Ginoo bisag kapila pa ta muduol niya, ya kapila ta na pakyas. Dili na mapulan pagpasaylo na to. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, salamat Ginoo. Thank you for your word. Thank you for your message this evening. Holy Spirit, salamat kayo. Lord, I pray to all of the viewers right now. Kung naaman Ginoo nagtan-aw karon nga na siya'y mga addiction pa Ginoo nga wa ka malipay. Siguro wa kay balo yang bana, yang asawa, yang ginikanan,
iyang hinigugma nga naa siya mga gipangbuhat nga behind closed door kanang walay makakita kung dili ikaw ra Ginoo nya wa ka nahimaya. Lord, I pray nga iyang mas palawman ang iyang relasyon nimo. Iyang mas seryosohon itodo ang iyang relasyon nimo. Kay diha sa pagseryoso sa among relationship nimo, diha mag-start ang tinud-anay kabag-uhan, Lord God. So Lord, I pray unsa may mga struggle nila karon, mga battles nila, to all of the viewers right now, unsa may ilang problema Ginoo, battles karon, ilahang mga gihambin, mga kabugat, kasakit, solusyon ni Ginoo. Tagai Ginoo og kasulbaran Ginoo. Ipabalihok Ginoo imong milagrosong kamot, Lord God, para makabaton Ginoo og kasulbaran ang ilang sitwasyon. And again, sama sa imong mensahe karon, Lord God, amo di kang gipasalamatan Ginoo sa imong pulong. I pray nga kaning imong mensahe, imong pulong karon man ni hinungdan Ginoo nga the more pagyud namo palawman among relasyon nimo. Kay ang pakigrelasyon nimo mao day makahatag og tinud-anay namong kabag-uhan. Ang pakigrelasyon nimo Ginoo maoy maghatod namo sa panalangin, pinasahi nga grasya nga imong gipiyel o giandam kanamo Ginoo. Dili ang relihiyon, Lord God. So Lord, tabangi mi nga mas amo jung ihimuon ka namong top priority in everything we do. Busy man mi Ginoo, but lugaran jud kanamo Ginoo. Dili mi magpakangas among relasyon nimo. Dili mi mo disconnect sa amo ang commitment nimo or amo ang prayer life Ginoo or prayer time namo nimo Ginoo. Kun dili kanunay ming mudot-dot, mo simpig, mo paduol nimo matag adlaw kay naa diha Ginoo ang tinud-anay kabag-uhan. Naa diha ang kadaugan, kalampusan, kauswagan, labaw tanan, naa diha ang kinabuhing walay katapusan. Again, I pray, Lord God, to all of the viewers right now, unsa man ilang giatubang karon nga mga higanti nga problema, mga struggle Ginoo, tabangi sila. Wa man ko kakita nila apan ikaw nakakita sa matag viewers karon. Walay matago nimo. So Lord, I pray, unsa nilang giatubang karon kabugat Ginoo silang kasing-kasing. Tagaig kapahulayan, tagaig comfort, tagaig kaayuhan, tagbua ilang panginahanglan, Lord God. I declare favor, miracle in Jesus' name. Thank you, Lord. So this time, Lord God, among ang kunon ng kadaugan, among ang kunon Ginoo ang mga milagro gikan kanimo, sigun sa gitinguha namo karon sa mga viewers, Lord God. We claim the victory, we claim the breakthrough, the blessing, the miracle. Amo kining giangkon uban sa dakong pagtuo Ginoo. Himuan lamang ming angayan, kapiyalan ug takos aron imo ming bubuan Ginoo. Mao kini nga among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao imong bugtong agalon o personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Naam day kadi anak? Bugnaw na kayo ang aircon? Okay. Anyway, that's all for this evening mga igsoon. And before na ko ni-end, akong ibalik ang tanang dungog himaya sa itong buhi nga Diyos. Cagayan! Kita tanyo diha. Martes, next week. Kay Monday night ang amuang sakyan nga barko. And, igsoon, sa wala makibalo din sa atong YouTube channel, ang link na ani nga caption, i-click ninyo, dalhon mo sa atong YouTube channel, unya makitaan ra gyapon ko ninyo dito, kay ako ra ning i-download, unya akong i-upload dito. Okay? So that's all for tonight. Igsoon ang akong ikabilin, ampo, amping, ug abante. Lahutay ta kanunay, bisag tungason, ning mga lagad sa Ginoo. And, I pray nga sa atong papangatulog, pagpahulay karon ang iyahang proteksyon, ang presence ni Lord mag-uban kanato para safety ta. Amen. Ug sa tanan nga na sa lain-lain kanasuran nga adlawan ron diha, buntag ron diha, I pray and I declare nga ang panalangin, ang pabor sa Ginoo, ang iyahang ang inyuhang tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Amen. Again, thank you kayo mga subscribers ani nga page. Salamat kayo. Parehani subscribers na to si Sister Mera Aurelia Tuwayon. Pastor, kanusa sa Davao? Iwa pa mi schedule sa Davao. Pero kung inyo ming panhaon sa Davao, mo na jud ko. Basta paras kay mayaan sa Ginoo. God bless Pastor James. God bless you, Pastor Najon.
dinihugang alagad sa Ginoo, no? So, again, thank you kay mga subscribers, mga followers, tanan. Mga new followers, welcome kay mo nga page. This is for the glory of God. Walay relihiyon na isa ni end. Before na ako ni siya i-end, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Amen? So, again, that's all for tonight. And, see you again tomorrow. Dili lang kumusaad, pero maningkamot ko basin makalive ko inigsimba ugma para sa kamayaan sa Ginoo. Amen? So, again, good night everyone. Keep safe. God bless. To God be all the glory.